Mit, kumusta naman kami? Dugay-dugay na kita wala magkita ba? Okay ra ko, Mit. Kaluyan sa Ginoo, buhi pa. Okay kay mo ba? Pero, dili mo mangutana sa ko, ah? It's been a long time. Reunion naman di karon. Makita naman sa itong mga classmates sa una nga mga dili pa kopya, mga hambugero kayo, o murag si Kinsa. Sabi naa sa imuha day. Kwartahan na kay koron kay dagdalag ko kung chika ng manduol sa ko, ah. Ang sure ba? Lagi. Sis! Giro kay ka. Lo niyong buhanga ka. Look at me now. Tanawa ko ninyo. Naa ba akong kotse? Akong bodyguard? May sariling bodyguard. Tanawa ko sa kiran, dili overhead. Cash! So now, pasik na ba na to sila? Mit, mit, mit. Naurog to. Unsa man ang classmate na to? Mga classmate, mga kabads, kumusta mo? Wa pa mo na priso ron? Aper, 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 aper. Gawag mga kamot, uy. Grabe, hilas naman kaayo bay. Boyet! Hala, Rowan, may naglingkod sa una, bay. Pero di ni pa kopya, bay. Grabe naman paglambok intoy ba? Uy, si Junjun man ini. Kawatan kay bullpen sa una. Nya kusob jud kay mo silip sa tutoy sa maestra. Putik kamay si Pirino man day ni. Di ko kalimot ani. Pulo ka tuig sa high school. Kabalo mga ano. Ano naman? Malibang magyapon short. Sakar, kakintoy nga. Di man ko malibang. Mag-eskwela ra man ko og nai-recess nga pagkaon. What? Ulo! Ano garasi mo, Pirino? Magpataka ng tubag. Ano nga ginto day, lingkod na sa dra kay napatagi paabot isa. Bit, katong eskwela ta sa high school ba? Di ba snatcher ka? Karon murag hulapir ka. Ay, kasuko nila. Sulti ra ba ta tinuod? Grabe yan, ang pwede mo makaloko sa mga kintoy oy. Di ko kalimot yun yun, bay. Sa una, delivery rider ni. Karon ang gina-deliver, rugby. Ay, ako kasuko, god. Ano na kayo nga mabuka na be? Nga nakaingon ko. Pero user, oh. Pataka ba? Oh, masok ko man ka, tinuod ng board. Taro ka. Kamu tulo ba? Dugay na kita wala nakita. Hantod karon wag ka mo nagbag-o. Sali kay kwartahan na ka, mingana na ka. Nagbago pa pud ni oy. Unsa may kabaguhan nimo, be? Nagbago na ko. Sa una, dali ra kay ko masuko. Pero karon, dili na. Yaw kintoy, nagbag-o na ka nga bayot man ka sa una. Galas gawyet. Sawayan na nagbusuon sayet ala ng bayot. Personal na na. Mga koys. Lah, nasa Chow eh. Pinaka-bright o pinakagwapo sa una. Wa gyapon mo usab, oh. Tisoy lang gyapon kaayo ba. Uy, uy, sana all. Chowie, my friend, kumusta? Dugayan ko nakita, oy. Tama tama. Bayot nung. Dugay ka tawa nakita, magiminga ko nimo ba? Dali sa chow, lingkod sa. Lingkod sa chow, lingkod sa chow, lingkod sa. Dire, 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 dire. Maayo kay natapok tayo tanan diri. Gani, salamat na kita nga, tabok ka ta. Diyan po ka nagbago chow ba, nabutan ka na hambol kayo. Mao gani no. Paminaw na ko ba murag dako na kay kabaguhan sa inyo ha ba. Ako na kita kabaguhan pero naisa diya, wa pa nagbago. Kasi wala bago yung tubag dyan! Ikaw! Kasama ka, chow. Buwangan mo yun.